Sa tulog Pakals. Tulog na tulog pa kang my love so sweet. Halo guys. Good morning. Cute. Kalau tuh ya patay. Guys. Gising ko lang guys. Dito kami sa aking partner guys. Tulog na tulog pa guys. Yan siya guys. So, yan. Ginagawa mo. Sarap na yung tulog guys. Ang nasuya patay. Celebrity lock. Patay atak sa misa. Sarap ng tulog niya. Ang sarap. Gago! Kayo sila dyan. Salang birthday celebrants guys. Busy na kayo sila. Kaya na kayo asawa. Ang gising na. Ang gising. Huwag mo galangga, huwag ka na binglagi ko. Guys, nag-meeting na sila guys, nagpalala ko kay labot. Ano sa inyo? Natamini kayo. Manis muso talaga silang giluto sa kanilang iluto. Katambok. Katambok ka. Bogsay dyan. Yang gibogsay ang karahay. Nalaan niyang dagat ang karahay. Yang gibogsay. Bogsay dyan. Bogsay.
Tanggara. Ah. Tayo lamang. Galing humba eh. Humba na naman. Cute po ito ka nagsabi. Cute ito ka nagsabi. Tara na itong kamay ang sanambi. Sila happy sila. Kusinero. Yang makablo yan ang birthday celebrants namin. Pasensya na mo, akong gimute. May music basin makapiright. Tanan na tag video, no? Nakakit ko sa ting pati asa naong. Tikay naong. Pusing po siya. Pusing penting nohak. Ay, ito niya. Manis muso ito niya. Ay, yung manghod niya. Nag-isa ka diha. Naghaling siya. Kumis ka ba lang video ano ko siya? Nakuratan. Nabit siya na nakuratan siya. Nakuratan. Say. Welcome to my vlog. Kamutan siya guling sa sakalan. Sa mukas ay mute na botanic. Sin mag-copyright. Smile pa kung mas langgana ka. Bakit pa siya nagto siya. Nag-picture na ito. Okay sila. Anong pagwapa na ang saraba. Kapag siya na ako. Right, sa birthdayhan kay sexy kaya. Correct siya. Ayan. Cute na. Cute mampod ko. Cute. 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 Cute, Pepe. Ask for sa inyo pa. Cute.